ta sa kuana. Update na to sa LTO mga sukin tigpaminaw kay ang LTO karon dito sa kauluhan ni mando na nga kinahanglan niya kining mga LTO enforcers ipaubo sa retraining. Ipaubo sa retraining mga sukin tigpaminaw. Sa kamo mga naminaw ro nagtan-aw to sa Facebook Live kaning niya ilaha man gisuspenso na. Gisuspenso naman kaning niang mga 5 ka mga LTO nga nalambigit dito sa Panglao, Bohol. So kaning ilang gipagsuspenso karon sa DOTR. Unsa man inyong gusto ani? Suspensohon lang ba or kinahanglan may tangtango na ni sila? Ato ko nung atong balikon ha. Atong kaning niya nga sunan ka na nga kaning niya nga mao nga mag-uuma mga sukin tigpaminaw. Ato ni nga kuanon atuan ni nga atuan ning sulayo ano kani tanawa toy balik ni atong audio ani ha. Kay makaingon ta nga ingon ani dai lang pagpatuman. Adunay komosyon na LTO versus tanawa. Nay komosyon LTO versus civilian. Tanawa ra kuning ilang kani bang atong gibalikan ning video kay kay aron nga makuha ni maabot ni ngano to ni balikan arong maabot ni dito sa DOTR nga dili ni maayo nga papadayuno na sila silang serbisyo oy. Komosyon. LTO versus sus grabiha ni o kani nga kuha na ba una makaingon ta grabiha ani ni ang binuhatan no. Sus. So, no, dalaka ni malaka. Iso kay gyud. To nagiguyod ba? Kumantay ka nagiguyod nga murag babong ihaunon sa dispiras pista guyuron gikas tangka. mo kutsilyo nimo. Farmers ko. Farmers? Bisag mo ingon farmers ko sir. Farmers ko sir. Daghan mo kutsilyo. Farmers ko sir. So karon ang update ani nga gi-pull out na. Ilang mga sakyanan ganing ilang mga tao gi-pull out na dito sa Bohol ha. Farmers ko sir. Luya ani oy. Tawagan ang pulis. Sir, farmers ko sir. Lekhan na kaya. Dala ka kutob, dala ka kutob. Inay lang sir. O lagi dala ka kutob. Farmers ko sir. Farmers ko sir ha. So nagka dala ka kutob, dala ka kutob. Mabali nyo karon. Biha ka abusador ani nila no. Nawa. Si kuno panawag isog kuno. Farmers ko sir. Farmers ko sir. Sus. Ordinary ko sir. Tao. Ay, farmers ko lagi. Do kuno kabuk kidala. Aso mo na nga. Kalma. Biha ani. Kani ni makaabot ni dito sa DOTR. Makaabot ni sa LTO Central Office. Nga kani ilang gihimo nga. Sir. Kalma lang lagi, kalma lang. Farmers ko sir. Kisa wala. Hubog mo sir. Parmir lagi nya. Farmers ko sir. So karong gisuspenso man. Ug makabalik ni magkasama delikado kay mobalik sa ning ilahang. Farmers lagi. Kita kay balog salig ba ni kay mga ex-police ni. Kutsilyo pang buglayan sir. Tawag-tawag. Oh, lagi. Lagi. Oh. Kamu buto mo pang bungkalan ko ninyo. Ato sa amin. Oh. Nami 30 hektarya ni sa Panglao. Ito paminaw ni ikuan ha kay ato ni hagpaton ron.
Relax lang lagi. Relax lang. Bang, kusilyo ko, gusto na nagtawag. Relax. Kalma lang ka, kalma. Ayaw niyo. Relax lang, relax. Kalma lang, kusilyo ka. Kalma lang ka niya. Ayaw, sige ko. Tawag. Ako, unsa, ako anak ko niya. Dito din. Kasi mo apil-apil man ka sa kuwan. Anong among trabaho ka daw na? Lagi, partner! Nabog ka kalsada. Hindi mo sige ka po. Pinuda ka kutsilyo. Kutsilyo yan, tapang buglay ko na! Ay, patuhuan mga tapang buglay ng kutsilyo ha? Diba ka sa kunya sa kutsilyo? Kutsilyo, ibong pusin, ibong pulis, ibong pusin. Ako, Carmen, akin. Akan ato sang kuanon ha kanang naang ato sa mga sukin tigpaminaw nga dawaton sa nato si kasaman Jane Gallardo. Naka-standby ron sa pikas linya mga sukin tigpaminaw kay ni duaw de karon diha ang assistant secretary sa DOTR. Mas mayo nang gianha na sila diha oy. Okay, og dili na makapiog sila mga tao, mas may pay unsa imong ikasugyot ana assistant sa secretary DOTR ha. Unya giduaw de mga sukin tigpaminaw kadtong si tatay kin hospital man ni. Hospital man ni si Kuan kanis Velasco. So giduaw di ay ni. Ato sang i-check mga kasama kay nakaroon sa pikas linya si kasaman Jane Gallardo ha. Yes, Radyo Man Jane. DYHP RMN Report. Sa Radyoman Benji, gisusi po nato din sa ilahang office sa LTO diri sa Embacao Sur kasamang Benji. If ever kuan ba sila, mapahigayon ba sila press con kasamang Benji kay para po ma-explain po nila ang ilang habig or ma-justify po to nila ang mong panghitabo kasamang Benji. Apan pagani na to karon din kasamang Benji sa Land Transportation Office kaya nagpahibaw sila kasamang Benji nga wala pa schedule nga gihatag para sa ilang press con na possible nga magpahibaw ra gyud sila phone kasamang Benji kaya para po panghian po nato in town kasamang Benji pero sa pagkakaroon atong gisusigid kasamang Benji mato da sa ato ang mga staff po dinhi wala pa sila gi-instructan or wala pa schedule sa mao nga press con nga ipahigayon kasamang Benji. So may kuan karon si kaning assistant secretary sa DOTR ni ana des LTO. So far, wala pa na nato na susi po kasamang Benji. Okay, ni duaw man ni diri sa kuan sa murag muduaw man ni adto sa ni tatay dito sa Bohol entos Panglao Bohol. So karon di ang LTO unsa may kuan diha kanang kani mo ni sulod sa LTO. Diha so unsa may mga kuan diha nakita ni mo direktor diha kasamang Jane? Para kasamang Benji, ato nga gisusi po dahil sa ato ang mga gwardya din kaya sila may mo confirm ito kasamang Benji. So far karon kay wala pa nakaanhi kasamang Benji. Gitawagan lang sa ilahang staff apan mao to ang giingon nga walay schedule para sa paghimuon nga press con karong adlaw kasamang Benji. Possible pod nga kalit-kalit ra na kasamang Benji i-confirm lang gid nila dire apan karon nga gisusi gid nato wala pa kasamang Benji karong mga orasa wala pa joy schedule. Okay, kanana unsa may kuan ani kay niingon man to siya nga katong na-interview na to din nga dili siya mo kanang ang ilarang operation mo isuspenso pero iya mga tao wa man magikan gyud siya ba nga siya mo suspenso ang mayo gani ang DOTR dito sa kauluhan nga maoy ni suspenso ani mga tawhana. Gid kasamang Benji no tagaan gid nagpagtagad kay para pod ma-explain pod gid nila ang ilahang habig nga mismo magikan gid sa ilaha kasamang Benji at ang gidali pod gid og anhi dinhi kay para pod maaktuhan pod gid nato og masugdan pod gid nato kung unsa gid ang ilaha po nga gipang explain or ilahang habig apan sa pagkakaron mao lagi na kasamang Benji gipaabot pod sa ato nga wala pa sila gipahigayon nga press con karong adlaw. So kanusa man ko no wa pod mag kuan og kanusa sa mo balik og tubags media? Wala pa. So far kasamang Benji, wala pa sila mohatag pod og exact nga adlaw, exact nga date kung kanusa sila magpahigayon og press con kay ingon ang ato ang matod sa ato ang mga security guard dinhi kasamang Benji gisaka man gid pag-ari na to gipangutan man gid nato asa dapit or magpahigayon man gid sila dali nilang gisaka dito sa taas kasamang Benji so wala pa nakahatag po og exact gid nga adlaw or oras o date
kung kanus ato mo pahigayon po sa mga Preston kasamang Benji. Okay. So, sa mga Benji, mo na itong nakuha diri nga update sa LTO ning Bacauso. Ninggak mo yan sa Sugbo. Ako ang inyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP, Talk or Ramen. Okay, salamat kay kasama nga Jane Gallardo sa imong report ha. O niya mo na nga kaning ni Agi suspenso naman tong 5 ka tawo. Pero og mao na nga unsa man ni siya pananglitag duna na ni sila yung mga record sir. Unsa man permiro ba ni nilang kasala nga ingon ini? O kanang naa nga ipari-training sila utro, mas nindot na, mas maayo na. Unya akong auhag sa direktor sa LTO nga kanang nang sutaa dagway unsay mga background pananglitag manawat pa mo diha og mga ex-pulis na kinahanglan sutaa unsa man init banig ulo dili ba ni init og ulo kay delikado kayo oy akatuntua simbako palayo lag naa pa to hilit-hilit nga dapit unya wa pa to mga tawo naka-video way mga taong nag kanang naa nga nakakita ato delikado kayo hansakan to sliog tungtuang maong farmers pananglitag unsa man matod pas pulis Panglaw nga na-trigger makasama ang kaning ni ang taga LTO kay giingnan siya ni tatay ba nga unsa man mo nga mga pobre ra man yung dakpon. Unya katong panaghawak niya giingnan unsa man mo nga mga pobre ra man yung dakpon. Sumuto nga nasuko ang kanang taga LTO 7. Kana diya naa ba di ay sala ang kanang naang paghipag sulti anas mag-uuma. Nga tinuod man tanawa ra guna mga disakyanan parahon magos LTO. Pila ra ka porsyento kamo mga naminaw nagtan-aw. Pila ra ka porsyento mga sakyanan parahon sa LTO. Nasagaran parahon motor. So ni sulti kaning niya tatay. So ba say katungod nga mosulti ana duna say katungod. Iya man ang katungod sa pagpagawa sa iyahang katungod mga sukintig paminaw. Unya dihan dapita pag ingon nga mga pobre ra man yung dakpon duna ba say krimen? Ang nahitabo sad. Kung pananglitan nagsinamok siya, okay inyong dakpon. Kay naaman na sa atong kanang naan sa revised penal code. Na nga pananglitan unsa man gidisturbo, gi-interrupt inyong checkpoint, dakpon ninyo diha nga sa laod. Pero na nilakaw man si dayon inyong magibalikan. Na unya gihanaan man og tan-awa ra gud na Sus Ginoo ko. So daghan nag-ingon nga mas maayo kuno nga dili na ni pabaliko sa kanang sa LTO, mas maayo kuno tangtangon na ni sa LTO matod pa sa tuwa nga mga naminaw na to karon. Sa mo na nga ang taga kanang na taga LTO, og mo konsente sila ini. Depende na ginas taga LTO. Akon mo konsente gani ini sila sa to pa, wa gyud sila mo dapig ay sa mga gialagara nila. Okay, so ato ang mga sukintig paminang naminaw, salamat na lang ninyo kaayo. Karong gabi magdungog ta alas 10:20 sa kagabion hantod alas 12 ang taknas gabi. Usab mga sukintig paminaw sa straight to the point evening edition. Ko na lang inyong ubos nga lagad sa kahanginan kasamang Radyoman Benji Ulbos Tanghian. Salamat yung pagpaminaw og maayong buntag kanaton tanan. Tatak RMN. Straight to the point.